Saan mo naman gidawa po kay? Imyo ba? Duwa ta ni? Pag-una? Dugidug kay ni pero nindot ki duwa ba? Duwa ta ni? Ako po, mo, pagsugod na ko, kansi ko. Sagdira? Bay, Abangan di ka. sugi bin. Sige mo tuwa nandito kay Baoy. Sa ang tuloy Nakakawa na no. Daran sa ka. Plaster diri, naunsa ka diya? Ngayon sa kanya. Now ikaw ba sa trabaho? Galagot ko. Nga naman. Ano naman? Bawo kay kilo. Basta ka na gani mga bahog ilok. Lami ka na sprayhan og Lysol. Sus, di lang yun sukol ba? Dami kaya dug sumbagay eh. Ako, iglaw kasi. Tako general eh. Ayaw na yun. Isumbong na yun sa HR. Nga namoy ka sa trabaho. Nga lami ka sa bitag albatros ang ilok. I'm so rich. Kaya nga no, nakikuha na sa mong HR eh. Ah, Sharo. Sa tanang kauban ikar, gin ka panimaho na yung ilo, bako mo di ka di ana. So weird. Kami may tapad no. Kana lagi nagbarog niya. Sumagpili na bawo sing ilok eh. Paano masabi? Unya, sa may plano ni mana? Mao ganin ni sulti ko ninyo kay naglibog na kung saan ako siya pagstorya nga. Di siya malain. Sayon na lang. Ingno niyo yung amo. Nga namoy kauban sa trabaho nga palaaway. Puta naman siya puki. Buutan lagi. Nga mga away man yung ilok. Ay, ang maya na yung ba? Pangatan na siya ang siyang gamit ng deodorant. Nya. Ing na nga, bay. Kasi gamit yung deodorant, bay. Basin expire ba? Ing na, kung expire yung gamit ng deodorant, ing na, makabaho pinag-ilok. May pahingi nga naon na lang mo pagsulti. Oo no. Ako lang di siya ingnon de. 24 hours later. Ya, Ling, basta, ang mo gingan. Wala lagi bay. Ano naman? Wa man bawo sing ilok. Kasi nabuta akong bigso na siyang ilok. Wa ang bawo sing ilok ko eh. Suon siya sa tagiya. I'm so rich. Kaya, bigso sa kanya niya, ano nga magibuta sa opisina. Kaya kung ibutang siya sa opisina, sige yung tulog kagbubangay lang earphone. So weird. Iahak din na ito kanda. Ay, O itong nga lang ako ingnik na.